Tungod sa nagkataas ang hagit sa mental health human mihapak ang pandemya, mas gipakusog pa karon sa lokal nga panggamahanan sa Zamboanga City ang programa sa sports alang sa mga kabatan-unan ug matabangan aron himsog ang ilang panglawas ug motaas ang pagsalig sa ilang kaugalingon kay duna na sila'y kauban labi na sa natad sa sports. Gihimo kagahapon ang usa ka aktibidad sa mga batan-on dinhi sa Barangay Santo Niño, Zamboanga City. Nanguna sa pagtudlo sa mga batan-on si Kagawad Ray Christian Cabataw. Pinapakita sa mga kabarangay natin na yung binabalik natin ang sigla ng ating mga kabarangay sa pamamagitan ng paglalaro nila ng basketball. Nagtuo si Cabataw nga ang maong mga sports makatabang sa mga tawo nga makigsosyal ug mamintinar ang maayong relasyon sa mga residente. Ang maong dula ay may temang Development Games sa barangay. Base sa mga record sa Department of Health, mitaas ang kaso sa depresyon ug mental health sa mga katawhan tungod kay naburo sila sa ilang mga balay ni adtong kasagsagan sa pandemya. Ug nagsugyot ang mga doktor nga gikinahanglan nga adunay aktibidad ang mga katawhan aron ilang mabati nga kabahin sila sa sosyedad. Gikalipay ni Kapitan Joseph Delenia sa Barangay Santo Niño ang maong lakang sa mga batan-on aron ang mga batan-on makatutok sa sportsmanship ug makadistansya sa dakong problema sa illegal nga droga nga makaguba sa kaugmaon sa mga batan-on ug labaw sa tanan ilang mabati nga duna sila'y kauban sa ilang komunidad. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe.